Okay mga boss, biyahe na sa ta magkuha tawag iti kanang itis manok ba. Pero sa dili pa mga unsa ta diri dapita no naglingkod ming Binsin kay nagsilbi-silpi mi. Kay si John busy kayo og panguhag sudan daray. Magsilpi-silpi sa mi diri mga boss. Daray. Kana opusingan behos John og sudan ay. Ug mao din ni mo ang sudan o munggos unay kanon mais. Oh, peteng lamia. Ug naa po day tinununan og pansit bihon di ara op lamia sa silo grabe yung halanga og ato ning tanan ba og karon nagsugod na mig pangaon yan na si Binday atong bidyuhan og kanis Vincent tingala ko ning bataa nga sigdungo-dungo mao man di ay nagpakaom din siyang sigbin di ara sa ilaw may og karon ning bawas na si Bustion kay humanana og kaon og si Vincent pwedeng sunod tara atong bidyuhan ang tindira kay naghihap sa nitong gikaon og tanawa ang plato di ba wala na sobra ug samtang naghihap ang tindira ni balik dining usa o ang bayad na punta syempre ato ginang bayaran kay ato nang gikaon ug mao dayto ni balik pag gining usa bulong sa ngita di ba di mi nga des tindira oh my god o wala dang istorya mang larga na sadta kay grabe naging inita ba syempre pilar ko dagan sa panahon ato ara magpagasolina na punta lingi-lingi po ning usa kinis Bindoy ba magali-ali pud ba tanawa sa gusyon o perti pong kalma is bisan ko may giyangon ning tawhana oy. Bayad dayon ta nawa hulbot na tagos kalibo dia. Kasi tagwats tindira og mukuha. Wa pagid kuha ana ilogo ning Bindoy ron tanawa karon. Tanawa wa pagid kuha bapet tinag yung laylaya. Ug kini si Juno pilingaw magsigi pug lilis tindira tanawa ra gud magsingisi pa. Siyempre pag abot unahan palit na pud ka city kay timbol na to aning atong Ferrari. Tanawa atong ukbo ning ulo nga kita ra usa di ba gubag na maral ba okay ug ato din ning giukab no kay ato ning tiblag a city so ato pang yuon ni Bindoy nga city ay video hidri pre paduol ba paduol o darang a city o tanawa duha ni siya ka litro ato gini siyang tiblan ha kay basig mahubsan niya na delikado kay mabriya na putas karsada pwede na pong kapuya magkamang-kamang na putas ilawom ba so ato ipaukab so di gyud ba kayang Bindoy grabe gaya pulihan atong John so ara bali ang video be tanawa si John tibak laksi dayon tanawa samtang galaksi pa si John at araw ablihon taning usa dayon ug ato ning itimbol para di kayo disgrasya ba nga dili ta mahubsan kasada delikado na kayo ug magtuwad-tuwad pa ta kaapoy na kayo makakus na tag traffic pwede nang delikaduha mo nang ato gining tatimanon ning makinaha kay basin niyag madaot ba kita goy driver ani gisaligan ko tas tag-iya ug karon si John magitabangon siya mo'y tiwas og tuwad tanawa samtang katiwas og tuwad ablihon na taw nating usa kay kaduha naman po ni may po nang maniguro buta ba ug sa dili pa rin nato tapuson ato ipalaila ni mga tawana tanawa di ara presenting Boss Ayan Vlog ang vlogger nga wag kwarta kay wag pag ginapansin ni Mita o kini si Boss Junjun nga atong amigo nga gwapo og si Bindoy nga tisoy kaayo ug mao ditong mga tawhana so balik na pud timbol ba hurot na hurot ang usamo nitong ikaduha tanawa hurot naman ilabay tanang basiyo bagay kuyaw kay masudlan ng tubig at likado kay dinggi kay bawa na karong panahon na kusog na kayong dinggi kay pwedeng hospital tang wala tay pundong kwarta og mauto mangarga na punta dara amo netong pailir si Bindoy og si Vincent nga kusgan pa sa trailer way daghang istorya ato ra naabot na punta diri kay ato na puning gidiskarga nya bisag perting ulana padayon lang kita kay kaning kugiha para gini sa atong pamilya ug mao na to dili lang kay nato tason nga video kay grabe nang ulana kuyaw na kayo ang mabasa among hubon delikado na kayo og panuhuton ug salamat kay ninyo sa mga nisuporta sa akong vlog no ug sa katong mga nangutana di ay nga nanabatay sweldos tong vlog wala pa gid taon kay wala gid mo share sa tong video ba kamo mas lingan palihog tang kog share niyo sa akong video kung nagustuhan ninyo ug salamat kay inyo I love you